Ang unang pagbasa naghisgot og langit nung templo. Nya kini kunong maong templo matud pa ni propeta Ezekiel nga nakakita ani na ay tubig na nagbaha. Nya kining tubig na nagbaha gikan sa templo kutob sa moinom, kutob sa mga isda, kutob sa mga kahoy nga motubo og makasuyop aning tubiga mahimong buhi. Unya kung dunay mga sakit matambalan sad aning maong kuan tubig. Nya ang kahoy nga maduol ani magsigig panahon, magsigig pamunga, way hunong. So kining temploha mao ni ang templos Ginoo. Nya kanus amon ta makaingon nga templo na sa Ginoo. Kung magdisko sa sulod adto dito magsugal, templo na sa Ginoo. Muna. Nakoy nabasahan sa internet, akong gibasa ang mga komentaris ani bang panahon aning selebrasyon sa dedication sa Lateran Basilica. Si San Agustin, kay bag-o pa man ni siyang natukod panahon nilang San Agustin, natukod ni o na turn over ni nato murag mga naa sa mga 330, 350 AD nga si San Agustin. Mo biyan ay pagkatao niya nga ris 400 AD. Na kunoy usa ka inila kaayo nga philosopher o official sa Roman Empire ginganlag Victorinus. Kanis Victorinus pertigyud ka inila, porte ka influential, pero pagan siya, pagano ba? Di siya musod og simbahan, ana. Kausa ko no, ambot nihisgot raman sa si San Agustin nga na ako no'y nagtupad sila, nag-usa ka gathering ba nga naay tupad ni si Victorinus nga iyang gihunghungan. Ambot dili ba sa kato si Agustin mo iyang gihunghungan? San Agustin nihonghong ko no si Victorinus nga sa ako ba yang kasing-kasing Katoliko ba ako? Nya gitubag sa kuno siya adtong iyang gihunghungan nga Katoliko. Siya di ko mutuo hangtod na makita ti ka nga musod sa simbahan. Ingon sa kuno si Victorinus, ngano man day nang bungbong sa simbahan mao nay makapahibaw natong Katoliko? Kani kuno bang walls ba sa simbahan? Nganong musod magigadiha sa wall sa simbahan? Mao ba nay makapahimo nimong Katoliko? Ana, pilosopo god di. Kamo sa inyong tubag. Kanibang pultahan, kanibang bongbong sa simbahan nga musod kita dinhi aron mahimot ang balaan or mahimot ang tinuod nga Katoliko? Unsa man yung tubag? Yes or no? Tanawa di bawasan mo katubag. Ang tubag is yes. Yes, yun. Kaya nga naman, tinuod, ang bongbong dili makapahimong Kristiyano, pero tungod sa bongbong, dunay nahitabo nga mga butang sa sulod na importante kaayo para mahimutang tinuod na Katoliko. Kanang bongbong, kanang walls, maunay nag-determine unsay buluhaton sa sulod. Padanglitan ang bongbong sa kidlap-kidlap. Kana ba may magsayaw-sayaw nga? Amot, Brad Loloy, kasuod ba na? Ako kasuod ba na kausa? Kaduha mo to. Inikakita ni mo siyang bongbong, ang design palandaan sa bongbong, na, kay bao nakag-unsay to asulod. Di ba? Ang kana sa dayang mga bongbong sa butang to, mga salon, mga barber shop. O di ba, lahi sa sila bongbong. Kay lahi mo sa activity dito sulod. Ang bongbong sa kanang wall sa mga department store, mga malls, lahi sa na siya bongbong. Ang bongbong sa mga dagko kayo nga mga arena, kanang tuwa dito ang football game, tuwa dito ang baseball, lahi po sila bongbong. Muna ang simbahan, lahi sa siya bongbong. So ang bongbong sa simbahan o ang bongbong sa ubang mga buildings mao'y nagdetermine unsay activity na sa sulod. Ug ang activity sa sulod
dili madisturbo, kay nga naman, naghatag mag-signal ang bungbo nga, mao ni activity dire. Kung wa kay apil ani, ayaw sod. Oo na siya. Munang nahimo tong istorya sa una, outside the church, there is no salvation. Kung di ka musod og simbahan, di gyud ka maluwas. Kaya nga naman, di aman ang activity sulod simbahan sa maning misa, bunyag, kanang 7 ka sakramento, more or less, ni amo na himua sa simbahan, gawas las hilog sa masakiton, na pwede hibuon nga tus balay. Pero hapit tanang sakramento ni agid sod sa simbahan. Muna, importante kayo ang bongbong matud pa ni San Agustin. Muna, ididikit gani ang simbahan, pasabot, hastang iyang mga bongbong gihimong balaan mo. To pagdidikit na to din atong October 9, timing sa no kay November 9 sa day ang dedication sa atong Mother Church. Murag naka-timing sa dawa gid tuyo ah. So, dumdumo na sana natong October 9 nga mao na gid na ang handumanan o ang sana kaning dedication anniversary sa atong dedication din simbahan. Timing kayo nga November 9 sa ang Mother Church na Basilika sa Litran. Karon niingon ang atong ikaduhang pagbasa na ang templo sa Dios mao ang katawhan. Ang atong lawas mao ang templo sa Dios. Karon unsaon man nato aron ang atong lawas mahimong balaan? Unsa may bungbong sa atong lawas or sa atong pagkatao? Ang atong unod. Kani atong naong ba? Kanang naong gud nimo. Mo nay bongbong. Pulos man ta tawo naong, pero magdepende sa binuhatan. So ang ato sang binuhatan sa atong lawas, mao sa mo determine tinuod ba tan Katoliko o dili. Sama sa daning simbahan nga ang gibuhat diha sa sulod, mao sa magtimaan tinuod ba ni nga simbahan nga Katoliko ang gibuhat sa sulod. Kita sad unsa man say atong ginabuhat, mao sad nay maghatag og tinuod nga kahulugan sa atong kinabuhi. Muna si Jesus ningon siya, gub-aning temploha, pasabot niya iyang lawas. Ako ning tukoron pag-usab sa tulo ka adlaw. Nakit-an dayon nga nabanhaw man siya, ang iya daing lawas balaan. Templo gid siya sa Ginoo. Nakaron, musta man na inyong binuhatan? Nagpaila ba nga templo mo sa Ginoo? Hoy. Wa ka kaybaw. Ang templo lagi sa Ginoo matud pa naghatag og kinabuhi, naghatag og mga maayong bunga. Sa to pa ang imong lawas og naghatag og kinabuhi, sa to pa templo kas Ginoo. Kung ang mga gitanong sa Ginoo nga mga kahoy mabuhi og ang mga mananap, mga isda, mga langgam nga gihimo sa Ginoo mabuhi pinaagis imong lawas, templo kas Ginoo. Pero ikanay mangulo anang illegal logging, illegal quarrying, illegal fishing, illegal mining, nagipatay na nimo ang hinimo sa Ginoo. Apil na sa tingali ng pagpakolors buhok, kis-kis kilay, paana diri, inom anang pills, siging palaygit, abortion, imo naman ang ipangpatay. Di ba? Di ang imong lawas nahimo ng templos demonyo nga mo'y nagdas kamatayon. Musbo na kong pangutana, musta maron imong lawas? Templo sa Ginoo o templos demonyo? Di na ka magyaw-yaw na to sa inyo. Kay nigyaw-yaw nimo buhat ay nas Ginoo day. Di na ka mamakak. Di na ka magsigdumot. Manggihatagon kag yuta, imo na nang idahatag ang yuta aron modako ang agianan. Di ka magsigig parking anang agianan. Wa ka maninda diha anang kilidsdan. Imo naman ang gipatay ang imong mamalitay, kay ang mamalitay ari na mas karsada, di matapsingan na sila sa mangaging sakyanan, kay ang imong tindahan na mas kilidsdan. Di ba?
Anya, templo pa kas Ginoo ana o templos kwarta? Na, matod pa ni Kristo diri ay, ayaw himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. Lagot kay si ana nga kanabitang ang sentro na sa templo mao na ang kwarta. Mao bitan na din hindi gyud sentro nato ang kwarta. Unsa may sentro nato? Ang slot. Ang pagbaligya og slot aron nga duna kay divine unity, prosperity and satisfaction. Dili ang kwarta. Nya gusto ka og divine unity, prosperity and satisfaction. Gusto ka na dili? Gusto? O palit og slot. Di ba? Pasabot, ang sentro diha kay nahigugma ka sa divine unity, prosperity and satisfaction. Mo nang mugamit kag kwarta para ani. Dili kay mugamit kag kwarta aron magnegosyo. Kana bang mura bag moingon ka ba nga makaginansya ko ani mo to na maligya og baka, mga salampati, mangilis og sinsiyo, ano bang money changer ba? Ang tumong pangwarta. Nya ikaw pa dir na maligya ang mga divine DOPS SBF MM. Nangwarta sa ka. Magbantay sad ko nga di ko mangwarta. Unsaon man gamiton siya aron pagnindot sa atong buildings sa simbahan. Kay lagi ang building kung atong ayuhog buhat o ipakita nato nga maoning lugara ang gamitonon sa pagpundok sa katawhan sa Dios, ang activities ni anang maong building mahimong maghatag na balaan ang maong lugar, holy place. Muna inigtukod nato sa atong kumbinto, kinahanglan mo kita gyud nga kining building nga kumbinto, dili hotel. Na adto dito ang pari o ang madre. Mo check-in. Pwede makapuyo ang madre pero dili na check-in kay holy place. No? Duda man muna ako. Anak mo pupuyo diya. Nga maghimo ta dihag multi-purpose hall, diin anaha diha ang mga organizations, maghimog ilang opisina, aron mumlambo ang ilang organisasyon sa lay minister, sa katikis, sa FLA, sa mga youth, o uban pang mga organizations. Nya sa babaw, social hall, anaan mo na to mga training, mga seminar, nga Kristohanon, aron mulambo ta, di na siyang balaan ng mga buhat. Muna palit mo slot, aron matukod ni. Ang tumong aron na atay pagpalambo sa simbahan. Ana na siya. Wa ko mangwarta, jutay ra may isod nako diri gamay sa akong bulsa. Oy, wa ko isod anay kanang palit og slot. Wa jud ko isod. Ang ako paganing stipend ipalit sa nakog slot. Kay ngano man kutob sa mopalit niini makabaton sa tubig nga naghatag og kinabuhi. Kay templo sa Dios ang atong tukuron, dili basta-basta. Ug usa niining makabuhi nga tubig or grasya maunang divine unity, magkahiusa ang imong kinabuhi, prosperity, malambuon ang imong kinabuhi, dayon satisfaction. Kanabang naa kay gitawag og contentment in life. Daghan kay karon, daghang kwarta, why unity? Dako sila nga clan, kay mga lumad na clan na nag-away, nagbinungulay, muragway mga silingan, pero mga paryente ra. O, di ba? Kinahanglan tag unity. Naay mga tao karon nga nangalusno ang ilang negosyo, nangalusno ang ilang kinabuhi. Nganuman, wa nay simba-simba. Wa nay ampo-ampo, kwarta ra gyud na nanga-stress ko, naghiko kong uban kay wa nay prosperity. Ana, labaw tanan naasay prosperous kay mga tao nga magsige tag ngigaan, induta nagkinabuhi, grabihan, induta kinabuhi. Pagkasunod adlaw nahibaw-an lang naghiko. Nganuman, why satisfaction? Kinsay makahatag ani? Ang templo nga mao si Kristo. Asa mo na makita? Diha sa atong pagpakighiusa sa dako nga simbahan, labi na gyud dinhi ron sa San Vicente Ferrer Paris. Kay naa sa Mama Mary. Mao nang DOPS SBF MM.
Lingo-lingo, mamugi explain lang na nako ba kay dedication ba yaron. May na makahibaw ta nga kanang imong gipalit nga slot pagpalambo sa simbahan og mahimo na sad kang tuburan sa makabuhi nga tubig sa grasya sa Dios. Tuo mo, congratulations. Ug wa mo tuo, simba mo ko sa bugma. Sige, nindog na ta.